Enero 22, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkadungog ni Jesus nga gibilanggo si Juan, miadto siya sa Galilea. Mibiya siya sa Nazaret ug didto puyo sa Capernaum, usa ka lungsod nga daplin sa lanaw sa Galilea, sa kayutaan sa Zabulon ug Neftali. Sa ingon, natuman ang gisulti ni propeta Isaias. Yuta sa Zabulon ug yuta sa Neftali, agianan padulong sa dagat, tabok sa Jordan, Galilea sa mga dili Hodeo. Ang mga tawo nga nagpuyo sa kangitngit nakakitag dakong kahayag. Kanila nga nagpuyo sa mangitngit nga yuta sa kamatayon, mudanag ang kahayag. Sukad ni adto, si Jesus nagwali nga nag-ingon, hinulsuli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.